Hi guys! Welcome to my channel. Andito kami ngayon sa Pao, Sorsogon. Anong view? Ha? Bukol? Pakul View Beach Resort. Yan. Ito ang view niya guys. Andito kami sa taas ng bundok. Nindot kayo mga bayot. Mamamwa, pak, chami-chami. Hello to Jimaki Helmut from Bremen, Germany. Wow, ako mga kauban, Edward Spa, mga co-works ko, ayan sila, busy sila sa mga pictures sa view. Naraday, nindot kayong dagat day sa taas sa bundok day. Tsada kayo mga bayot. Yun white sand. Vitamin C, the gift of God. Nindot kayo, wow, dagat na diha. Diha, dagat na diha, tanan. Ang ganda Wow, beautiful, very beautiful. Grabe talaga si Lord magbigay ng mga view sa atong kinabuhi. Nindot kayo mga bayot, tanawa mga bayot. Pag kanindot, muna yung ang ano nila, katid, tapos dagat mo. Naog sa ubos, mga ligo. Huy, ginuok ko. Grabe, Wow, kanindot Lord, nindot kayo mga bayot. Dagat na day. Wow, kanindot sa view. Nindot kayo ba? Ang ganda. Pumunta kayo dito sa Sorsogon. Sorsogon to. Sorsogon. Layo lang ini kayo Ang biyahe mo 5 hours from Legazpi. Very beautiful. Nindot kayo. Kasama ko ang mga friends ko, si Yori. Hello Yori, mag-hi ka Yori. Ayun si Miyaki. Nindot kayo. Nandun sila RJ sa cottage. Wow, ganda. Ang ganda. Nindot kayo diri. Dito sa pikas view na po. Sa pikas dagat na po ta. Sada kay mga hangin dire dong, dahil mga bayot. Napunin dire sa pikas view. Mga ligon ta mi dili man daw pwede kay muna kay tirik ang agianan. Sa ubos pa. Nindot kayo Naitambayan diri, hangin kaayo diri. Ay, nindot ka presko diri Tambayanan. Ay, pagkanindot lag mo diri sa Sorsogon, sa Pakul View Beach Resort. Pakul View. Nindot kayo Makita na? Dahil picture ko sa imong cellphone kaya nindot kayo na. Nindot kayo diri Grabe kanindot. 1, 2, 3. Kita dito. 1, 2, 3. Okay. Labi na ikaligo unta, di ka naog. Kapoy. Uy, ginuok ko. Dili mo paigo dili. Naami diri sa kubo-kubo ni Kuya. Magpahuway mi. Makabuhiyang hiro ta ba? Yung na mamak. Okay guys, thank you guys. Bye. Thanks for watching. God bless. Asa man may iro